Bahalang pilde mong presidente. Daog man o pilde, pakyaw ra gyapon mi. Ay nako ang batasan dyan sa tao, no? Di dyan masabtan ba? Tama dyan rin ang pinakangilad na batasan. Kana mo dool ra sa imo kung naikinahanglan. Nay nag-ingon sa ako ba na, Lolo Amboy, paano man ta respetuhon? Gusto ka respetuhon ka? Kung ano ka ugalingon nimo, dili nimo kayang pag-uhon, di ba? Kung gusto jud nimo respetuhon ka, respetuha ang imong kaugalingon, pag-uwa imong kaugalingon para respetuhon pagka sa ubang tao. What if kanang taong love kay nimo aron mawala na pohon? Sakit hunaw-naon, di ba? Siyempre nagdugay mo. Tapos mawarag kalit. Oh, namit to. Hugo na bibilang tao na Dili ba pasyon na namo ni o ni sabay lang misa. Kasi dagan sa atong panahon. Hinay ubang tao pag makasalaysay sa mga kinabuhi. Ramurag unsa na mi kahugaw. Oo, naghugaw-hugaw mi sa mong lawas. Pero lawas ang hugaw sa mua. Dili kasing-kasing. Basi ikaw, imbi kag lawas. Lakay tato, di ba? Nya hugaw di ka pamatasan. Nadyo yung mga tao na mahadlok maangatan sa kinabuhi ba? Kumbaga, sinahan. Di na nakabalo mo suporta sa imuha da. Di ba? Oh. Hoy, ikaw to, kulira. Wa ko nagtubo o kadunahan ng pagustuhan sa ginikanan. Kung usay hangyo ni mo ihatag ang tanan. Kaya ko, wala ko anak. Pero kapasalamat gihapon ko sa akong ginikanan. Kay bisag wala mi anak tanan. Nagtubo mi na nairespeto sa uban. Once gani masuko ko nimo, lambing ako. Dili ka na masuko ko ka. Gusto man gusto nimo? Magpatay ta? Shush!